Hi mga katingtang, maayong hapon, maayong hapon, maayong hapon. Stasyon kini sa mga walay istasyon. Kung diin din hinang inyo matanawan o madunggan ang laing mga storya, seryoso o komedya. Kini among project for now is balak. Pahinungod ni sa mga nanindahan. Diha nga feel ninyo, mas feel sa nako. Naguluhan kini og tindahan perming masira tungod sa utang. Tindahan perming masira tungod sa utang. Among tindahan gamay rag puhunan, apan ubang taw usog mangutang tungod sa nagbantay arang buutan man ug mahanginuan. Ug karon amo nang singilon sa ilang utang ug sila moingon lang sunod adlaw na lang kay ilang bulsa nahutdan. Kaluoy sa tindahan imbis kumprahan og daghan, kini masirad-an lang kay hurot na puhunan. Sa katong mangutang sa tindahan, siguruan ug atong hatagan kay dili lalim ang among naagian ug gisagubang sa kadalanan. Wan init among giagwanta ug magkalisod sipunon pa. Aron masudlan lang ang among gamay tindahan. Busa, hatagi ug bili ang among mga sakripisyo tungod ani kami nagmalipayon. Bisag tagpiso ray ginansyahon ug makakwarta ginagmay inyo pang utangon. Laing problema sa ubang tao ang walay kwarta ari mangutang. Kung naay daghang kwarta adto sa ubang tindahan, manglugsong dayon sa syudad mamalit og bisang unsang gamiton ug pangnilngon baya dayon rag ingong nahutdan naman taon. Kitang gagmayng nindahan maoy makaluluoy, hulog na lang pangayoon. Ug makatagbo sa dalan daw wala makaila. Sa taong iyang giutangan resulta ang tindahan na nirado na. Dili lang sa kutob mga katingtang. Thanks for watching. Please subscribe, please like and share. Comment below for the next topic for the next video. Babush!